Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning sa tanang mga kaigsunan, sa tanang mga tikpaminan din sa Shine FM 95.9 ag sa atong Facebook Live. Good morning and happy day ka natong tanan mga kaigsunan. Welcome din sa atong programang Rise Up and Shine. Okay, magubano-ba na sab kita mga kaigsunan. Ini nga sayo sa kabuntagon pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Maghatod kaninyo sa mensahe nga makalangit, magtudlo kanato aron maandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Mo mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw padayon sa bulaton nga makalangit mga kaigsunan o kayog hunog pag-undang kay timan ini ang mga pagsulay o kalisdanan gitest ka lang kung ikaw tinuod ba nga may pagtuo sa Ginoo. Mga kaluya di na mawala, mga discouragement di na mawala, mga persecution di na mawala, kanunay na nga naglibot sa tao mga kaigsunan apan timan ini kana sila may katapusan sa pagkakaroon murag di na sila mawala pero kana may katapusan, pero ang promise sa Dios sa imong kinabuhi walay katapusan hangtod sa kahangturan ikaw iyang tabangan. Jesus, you
Okay, mga kaigsunan, sa ato nga pagpadayon ining oras utak na sa kabuntagon. Sa ato nga pagpadayon sa bulaton nga makalangit, ato pagtagad ang inyong mga mensahe diya karon og maghimo na kita og mga pagampo mga kaigsuonan ko. Amahan na mga langit nun, dalaygon ka sa walay katapusan. Ikaw ang Dios nga among gisimba gialagaran. Buhi ka nga Dios og mailami sa imo nga pagkagamanan, mailami sa imo nga kaya sa imo Ginoo nga pagmahal diri ka namo, kaya nimo nang pamatud-an. Salamat Lord sa tanan nimong gihimo, among giilagyod. Nga ikaw ang tagiya sa hangin, hayag, tubig, ngit-ngit ug uban pa, makita man o dili makita. Among gipasalamatan ikaw Ginoo ang nagpakatulog ka namo og nagpamata. Salaygon ka sa walay katapusan sa among mga kinabuhi. Amahan, kung kami may kasalanan, may kalapasan man, may nahimo sa pulong buhat hunahuna o mga uban pa Ginoo na nagkulang kami diya kanimo, among gihangyo Lord ang kapasayloan. Ilalom kami sa imong pagbulutan basta wala kami arang mahimo kung wala ang imong tabang. Lord, daghan salamat sa tanan nimong gihimo sa akong kinabuhi, sa among kinabuhi, pati sa mga naminaw naglantaw karon. Ikaw ang Dios sa langit nga maghatag kalig-on o kadasig kanamo nga tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan, ang imong mga mensahe karon maghatag kalambuan sa matag usa nga naminaw nagtan-aw, mahimo sab sila Ginoo nga madasigon sa pagpadayon sa imuha nga buluhaton. Amahan, salamat jud kaayo sa tanan. Mahal ka namo Jesus. Mahal ka namo Lord, among paningkamutan nga dili lang sa istorya kami makaingon nga mahal ka namo bisan sa mga buhat. Dalaygon ka sa walay katapusan, kining tanan akong giampo. Pinagay sa mga anak nga mga Jesus Kristo luwas ang tanan gaingon. Amen og amen. Dalaygon ang atong buhi nga Dios mga kaigsunan ining oras ug takna sa kabuntagon, maguban-uban na sab kita pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian nga maghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. Okay, may buntag ng nanay Nining Roda nga nagsunod na minaw kanato karon ining oras ug takna sa kabuntagon. Ug namoy mga mensahe gustong ipadangat, pwede niyong i-chat diri sa ako nga personal mga kaigsunan. Chat lang mo. Okay, kay ato nang tagaan sa pagtagad og sa tanan nga kasunod naglantaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Expectation nato mga kaigsunan nga idinhin napita niining ato nga programa na agyoy pagdisiplina, pagbuyag, pagtudlo. Apan pwede sab mo makatudlo, makagiya nako mga kaigsunan. Inyo sab kong giyahan, tudloan og uban pa nga posible nyong ikatabang para molambo sa ministry mga kaigsunan. Kabalo mo, ang kalambuan sa ministry dili lang ang pastor siging katudlo. Kaya sa magod mag-expecta nga si pastor may pirming manudlo. Kamusab nga nakakita ni pastor pwede sa mamutudlo mo giya. Kay kabalo mo, ang kalambuan sa ministry wala lang sa usa ka tawo. Naa sa pagtinabangay. Di ba? Ang kalambuan sa usa ka grupo, usa ka buluhaton, wala lang sa usa ka tawo, naa sa pagtinabangay. Okay, basa tag mga mensahe kay basi niya di na ni mabasa unyang taud-taud. Okay, gikan ni Brother Felix ang ilan lakinon na pastor, maayong buntag, request kog kanta dugang pagtuaw og labod. Salamat pastor. Labod sa gidatong ma-play Brother Felix ha. Kay wala nang usa. Kaya ito nang ibutang sa linya ng imuhang paboritong awit. Gikan ni Inday Lorefi po kong Esquadro. Good morning pastor. Good morning Inday. Ang Diyos magapanalangin diya kanimo. Blessed morning Pastor Kim. Gikan ni Roledia Istanel Roda. Okay, salamat kayo. Watching here from Tinayunan, Inday Lorefi. Thank you kayo. Ang Diyos magapanalangin kaninyo nga tanan. Salamat kayo sa gipang mention ninyo mga kaigsunan. Salamat yan ni Sister Jennifer Fuentes. Good morning Pastor, God bless. Ang insab rin ni Nanay Auring. Good morning Pastor Kim. Salamat sa Ginoo sa atong mga kinabuhi nga iyapang gilugwayan karon kabuntagon. God bless us all. Watching from Saavedra, Moalboal, Cebu. Salamat na Auring, may buntag diya kanimo og sa imuha nga tibok nga panimalay. Ang Dios magapanalangin maghatag kalig-on kanimo og sa tibok nimo nga pamilya. Atong pinangga nga igsoon gikan kaniadto hangtod karon way paglubad.
Mo na mga kaigsunan ang pinakanindot o pinakatahom. Ang tao mulubad, posibleng mulubad, pero ang Ginoo dili gayud nga naa sa imong kasing-kasing. Busa ang tao sab nga nakaangkon sa gugma sa Ginoo di sab na mulubad. Mo na pinakanindot o pinakatahom mga kaigsunan. Okay mga kaigsunan, ang ato karon nga mga pagpaabot sa mga mensahe usa kini kapag remind sa matag usa nga dili ta mahimo nga nakadepende sa unsay nahitabo sa kalibutan. Usahay nalimta nato ang atong obligasyon, usahay nalimta nato ang atong pamilya, usahay nalimta nato ang tinuod nga relasyon, tinuod nga gugma tungod sa mga sitwasyon. Okay, so dapat mga kaigsunan makabalota sa ato ang gitawag og katungod. O dapat mahatagan tani og pagtagad mga kaigsunan ko, mga pinangga ko nga tig paminawan. At least natay ideya, natay ideya mga kaigsunan tungod kay sa ato nga nakita sa nanglabayng mga katuigan, mga kapanahonan, daghang pamilya, daghang relasyon sa pamilya nangaguba tungod lang sa paglaban nining ato karon nga sitwasyon sa kalibutan. Nangaguba mga kaigsunan, nangadamay kay usa midapig sa A, usa midapig sa B. Sila may nag-away hinuon, gawagani sila mailhin duha. Wala mga kaigsunan, usahay ato nang malimtan ang katuyuan sa Ginoo. Pero modapig ra kita sa Dios igsoon ko, kamong duha magkauyon. So ato ginang ipaabot mga kaigsunan ang mga pagpahinumdom aron dili mahimo maguba ang atong relasyon sa atong pamilya nang pertinatong linaban og mga kining mga katawhan, pero wata kabantay nanadatay nabiyaan. Okay, lain nga mensahe kinsa dagway kini ang miabot. May buntag diyan ni Sister asa ba niya? Janice Ingracial ba nito klaro basa? Mao jud. Okay, good morning kanimo brother Sister Janice. Kabanyog Ingracial o gisab ni pastora diari salamat si Ginoo kay na pastora na ni na kung kalipay igsoon ko nga kanabang mutubo ta nagikan sa ubos musaka. Kabalo mang magpasaka nimo dili nang imong garbo, magpasaka nimo kana imong pagkamapainom samon mapainom sanon. The more kang magpaubos, the more kang ipasaka. Ayaw pagpaabot nga ipasaka ka sa tao, pagpaabot nga ang Dios mo pasaka nimo. Kay kun ikaw mo musaka, dakog tendency nga mapula ka. Kay walay tao nga nahulog nga naa sa yuta. Sulay ko no igsoon kaysa may nadungog nga naa sa yuta, nahulog. Sa mga kaigsunan, importante kayo nga magpaubos ka. Kaya ron din ka mahulog. Kaya wala gyud naas ubos nga nahulog. Munang naas babaw, mahulog yun na. Pero timan inigson, kung ang Dios magpasaka nimo ay kabalaka, kay kaya kaniyang saloon. Kung ang tao magpasaka, igson, dakog tendency mapulak. Pero ang Dios mo magpasaka nimo, dakog tendency nga musaka pa ka. Okay, salamat kayo sa itong igsoon. Din ni Pastor Jerome Balye. Bay-bay tagbalasahon mga kaigsunan ha. Enjoy mo diya mga taga-tuba. Padayon sa pag-alagad sa Ginoong matinodanon with knowledge. Not only ang pag-alagad sa Ginoo, not only by feelings ha. Baka feel good nato. Without knowledge mga kaigsunan di na pwede. Knowledge and wisdom dapat magkuyog na sila. What would be the differences in between the knowledge and wisdom? Tanawan niyo sa Google. Okay, more messages mga kaigsunan tatagaan o kapagtagad gikan ni G sa May Pablo Fondodor. Good morning Pastor, God bless you. Watching here from Giholgan. Kinsa dagoy ni? Naghama ko mga viewer diring wako kaila. Pagpaila taon mo. Pastor, I'm from Maunay, nakita ta so and so. Gikan ni April Jade R Bondokan ha. Okay, kinsa pa dagoy ni? Okay, God is good all the time. Blessing morning, Pastor, watching here in Tuba naman ako, dito kong basa. Buena Vista, kinsa po na ko ini? Puta ka ilan eh. Nagtulo-talikod naman sa profile, oh. Okay, mga kaigsunan, ako itodlo niyo gamay, be. Gamay-gamay lang ba? Palihog that we, kita nga mga tinuod nga Kristohanon, pati naman sa Facebook, dapat, klaro ang atong naong, klaro atong pangalan. So ayaw mo pag alias ba
Mga kaigsunan, usa lang ka advice na kay usa man god nga kuan na nganong gagamit man ka og alias or imong gipang baliktad imong pangalan. So mga kaigsunan, isip Kristohanon, wala kay dapat itago sa social media. Imong kumpletong pangalan, kanang unsay pangalan nimo sa imong birth certificate, mao nay nakabutang igsoon. Unsay itsura nimo nga natural kana lang. Di ba? Nganong baliktaron pa? Nganong ininchikon pa or unsa pa nga klase nga lengguwahe? Di ba pwede ang imong original nga pangalan? Kanang naa sa birth certificate nimo? Kung wala tay gitago igsoon, nganong di man nato ibulgar ang tinod niya imong itsura nga nindot, ayaw po mo pag-profile igsoon kung pinakitang pusod, pinakitang dughan, pinakitang pa ug uban pa. Unya napay uban nga mag-post og picture, pinadiwalwal pa. Mga kaigsunan, kabalo mo dili maayong tan-awon, hugaw siya. No nya Kristo nagkatitulo patag Kristohanon, kanang simple lang god. Oh? Kauban nimo imong bana, kauban nimo imong mga anak, tibok pamilya. Simple lang nga hulagway igsuon nga wala kay gitago. Maayong buntag diha sa tong pinangga nga igsoon, Brother John Mart Ilarco. Okay, maayong buntag Brother John Mart, ang Dios magapanalangin diha kanimo. Ano ba mga kaigsunan nga simple lang nga pangalan ko kanang imong ngalan. So sana ko sa advice ha, paki-advise mga kaigsunan ko nga pastor, mga kaigsunan ko paki-advise sa inyo nga mga kauban. Please, kanang profile sa inyong profile sa inyong Facebook, sa inyong pangalan ninyo, palihog ka na pong nga klaro pod. O sa ngalan sa birth certificate ninyo, mo na dito sa imong Facebook. Sa hadlok mo masakpan, hadlok mo booking, o sa ba? Or naamoy gispy, or naamoy gitago-taguan na igsoon ko, we are Christians, so dapat honest ta. Munang kanang kuwada igsoon, honest gina, mao na gina. Og inyo nang pangitaon sa birth certificate, mao na gina. Og inyo nang i-check mga kaigsunan, mao na gina. Nga naman mga kaigsunan, I am honest even sa social media, kay sometimes daghan tag i-hide. Dito mag-hide mga kaigsunan, nga naman mahadlok na itong mahadlok og masakpan. Basic na ikuan na i-search sa Facebook. Ya, labi na giusab imong pangalan, giusab imong profile, adi tuod mailhan. Muna mga kaigsunan, kanang itsura ninyo nga maanyag. Ayaw lang po nang pinahiwi ng naong, pinaguba ng naong, pinadiwalwal. Napay nag-profile igsoon ko, pinakita nga dughan, nga halos na lang maghubo. Pagkahugaw nga tanahon, dili madayag si Kristo anang bahina mga kaigsunan. So sana sa tong advice sa mga kaigsunan, mga batanon, lalaki, babae, mga hamtong uban pa. So kanunay ta nagpahinomdo mga kaigsunan, daghang mga butang nga dapat nato nga likayan. Kay dili ma-view ang tinuod na to nga pagka-Kristohanon. Okay? So muna atong usa sa mga pagpahinomdom sa matag usa kanato ka mga kaigsuonan. Pero aning ka April Jade, mamugini pangalan niya. Taga asa man nagoy ni? Taga Buena Vista. Kada imong mga pangalan mga kaigsunan, inyong mga pangalan ato mga pangalan kanang yung klaro. Naman siguro kulang, mostly ang kulang kanang middle name. Ako, murag wala man siguro na middle name. Dili na kay na issue mga kaigsunan, at least kumpleto nga. Mao gina imong pangalan. Mao gina imong kuan gyud ba? Ibutang gid na imong pangalan. Kay og mangita ta sa Facebook din nato masakpan. Ya palitan ko na blessing nya dili masakpan imong pangalan. Kana nindot ta na pastor. Nya galing mapudog na apoy kuan pastor, mao ni masakpan pununta. Ug wala kay binuhatan nga dautan, wa kay gilikayan, wa kay gitaguan, ngano dili man nimo ibulgar dias kadaghanan. Ug mahadlok kang mabulgar, ayo na lang paghimog account oy. Kung mahadlok ka mabulgar, hadlok ka makita nimong naong, ayaw na lang paghimog account. Usa may pulos na mga kaigsunan. Mabitaw ng Facebook mga kaigsunan, tanawan ang pangalang Facebook. Kana imong face, ya dili man na face. Di man makita na imong face diya mga kaigsunan, book ra man na. Ya dili pa gyud mao ang pangalan, di pa mao ang apelyido, ginabaliktad pa. Aperte na. So dapat mga kaigsunan, kindly advise inyo mga kaigsunan nga kung maghimo man mo mag Facebook account, dapat mga kaigsunan kana pong mabasa. Usa man taga-asam di ka. So mga kaigsunan, usa ka na siya nga tong makita, imo man ang right. Pero mga kaigsunan basig mag problema tag-apil. So salamat mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw. Dapat og unsay ngalan nimo sa imong birth certificate, mao ngalan nimo sa imong Facebook. Mo na mga kaigsunan.
Kay nga naman, Kristohanon ta nga tinuod, wala tay gitaguan. So lay mga kaigsunan, kanay mong gibutang sa Facebook, muna igibutang nimo og mag-fill out kag mga forms. O mag-survey ba na? So muna mga kaigsunan, wala tay gihay diri sa atong kinabuhi. Okay, so daghan salamat sa tanang gasunod og naminaw kaniyong tanan nga walay hunog, walay undang nga nagapaminaw ini nga mga bulaton. Padayon lang mo sa inyo nga pag-comment mga kaigsunan. Padayon lang mo sa pagpaminaw kay dinhi atong ipaabot ya kaninyo ang mga paghatag og giya. Labi na ron nga umaabot nga piniliay mga kaigsunan nga mohatag tagiya kaninyo nga mga kaigsunan ko diha sa Ginoo nga kita nga mga Kristohanon dapat ma-view ang pagka-Kristohanon bisan unsay dangatan sa ato nga panahon, dapat always kini igsuon ko nga mag-rise up. Dili lang kay Kristohanon data panahon sa simbahan, panahon nga magsimba, pero pagdating na sa mga other nga mga buluhaton, wala na kaayo, dili na kaayo tamadayag nga Kristohanon mga kaigsunan. Sometimes daghang kay kining pulong nga pamuligi, daghang kining pulong selos ug uban pa mga kaigsunan, fair play lang gyud. Atong advice sa tanang nga gasunod og naminaw, hopefully walay pamilya nga magkabingkilanay, walay pamilya nga magkaaway, magkadot-anay o unsa ba na igsoon kay mulaban sa pikas. Mga kaigsunan, ako magapaabot kaninyo sa neutral nga pagmensahe nga diin saligi ang Dios, pangayo giya sa Dios, kinsa ang karapat dapat. Ayog basihig unsay imong nakita, basihig unsay gipadayag sa Ginoo. Munay pinakang sensitibo igsoon ko nga klaro. Unya bisan ako sa ako nga personal mga kaigsunan, amo ni ang ako gipaabot. Dili ko manghilabot sa akong mga kaigsunan nga mga pastors, ako mga kaigsunan congregations o guban pa ani ang ako nga pamaagi. Dili ko manghilabot sa ilang nga desisyon kinsa ilang pilion. Kamo na'y bahala, dili ko mo demand even sa akong asawa. I will not demand my wife nga mauni ang pilia. Pagdating diyang dapita makigsun, akong gihatag ang dakong katungod sa pagpili sa akong asawa sa akong kinabuhi. Dili siya pwedeng manghilabot sa kuha, di po ko pwedeng manghilabot siya. Kung kinsay gipadayag sa Dios sa imuha, kana mo'y pilia. So mga kaigsunan, dapat atong makita nga doon na tay right, atong timan aning pulong nga right, atong taman aning pulong nga piniliay. Meaning to say, pag pulong nga piniliay, walay pwede nga mupugos diha kanimo. It's your choice. Imong pagpili, imong right, imo nang katungod mga kaigsunan. Imo gyud nang katungod. Ako sa ako nga bahay, di ko manghilabot sa akong asawa. Kinsa may imong pilion, ani ra akong tambag. Pag-ampo sa Ginoo og kinsay iyang gipadayag diha kanimo, di na ko manghilabot niya na. Even sa ako mga congregation, muna yung manginaingon magkaisuan, di gyud ko moingon nga kini mo'y pilia, kani mo'y pilia. No. Dili og dili gyud ako na buhaton. Ako lang silang ingnon. Dito mo sa Dios pangutana, kay kung nakabalo ko, mas nakabalo ang Dios. Muna mga kaigsunan, so hopefully walay pamilya nga magkagubot, mag-away nga kinahanglang kinigyod. Walay pamilya nga pwedeng kanabang mag-away, so hopefully walay mag-away, walay magdautanay o guban pa ngano. Kanang simple lang igsoon. Gamita ang imong katungod sa pagpili, kay gitawag man guni siya og pinili ay. So kay pili, walay pwede nga magbuot nimo kinsay imong pilion, di ba? Walay magbuot og kinsay imong pilion. Walay pinugsanay mga kaigsunan, kay gitawagan ni the word pinili ay. The word pinili ay mga kaigsunan, magpili ta. Pili lang mo, kabantay mo ha. Okay. Nakoy usa ka example. Di ba kung manha kag tiyangge, pili kag unsay imong paliton, di gyud pwedeng magbuot ng tindira og unsay imong paliton. Di ba? Pili ko ka, mapili lang ma'am, sir, unsa may imong ganahan, tanawa na nga term, kinsay imong ganahan, unsay imong ganahan, mo imong paliton. Di ba? Dili kay sir, kini gyud paliton, dili man ko ganahan ana ma'am nga kini gyud sir, amadahan.
Di mo na gingon, di na lang ta magpili ani o dili man lang ta kapili. Ako asawa may right nga mamili. O gusto yang ganahan isol o gusto yung ganahan yan chinila, sapatos o guban pa, di na ko na pwede mahilabot. Kaya mauna, di na lang tawgong pinili ay. Tawgo na lang nato nga butanay. Muna mga kaigsoon atong gipabuti kaninyo. Hopefully walay pamilya nga magkagubot. Higala, igsuon, silingan, nga mabot sa punto nga magmurhanay tungod kay ang iyang gipili dili mo gipili. Hopefully malikayan gyud na mga kaigsunan. Ngano mga Kristohanon tabasig mo ray maing nanigson sa usa ka adlaw nga pinili ay mudangat og tuig ang pagmurhanay. Perte na tong laban mga kaigsunan unya limitado ra ba ang panahon sa ilang pagpanirbisyo. Ha? Nya kamo bungulan na yung pila ka tuig. Di ba? So mga kaigsunan mao ra gini. Isalig sa Ginoo ang tanan. Itugyan sa Ginoo ang tanan. Ha? Oh, isalig sa Ginoo. Mao ni akong pinakasekreto. Lord, kinsa man ang akong pilion. Salig sa Ginoo mga kaigsunan. Wala tay idea. Ayaw mo paglantaw mga negative. Unsa ba? Ayan na. Ayaw po mo pag akong itudlo mga kaigsunan. Likayan lang gid nato ang pag kanabitaw mo istorya kag negative sa pika side, negative sa pika side. Ayaw lang gid igsoon. Mahala silang tanan, iampo silang tanan. Ani ang imong mga prayers. Ginoo, ikaw ang nasayod. O kinsa ang imong ipalingkuron. Mahal na ko sila tanan kay ako silang isod. Gamit ta pirme sa biblical nga aspeto. We have to love them. Even in naaman sa administrasyon, oposisyon, higugmaa sila ano, isig ka tao sila, palangga sila, mahala sila. I-treat sila isip imong igsuon. Dapat walay dauton, walay iduot, walay i-raise up mga kaigsunan. Ani ra gyud. Pag-ampo ngadto kanila. Lord, ikaw ang nasayod. Ikaw ang mas nasayod. Ako Lord, giyahisab ko og kinsa. Kay mao magini ang katungod as Filipino citizen. Nga diin Lord mohimo niini nga mao nga pamaagi. Ana lang mga kaigsunan nga wala kay pamilya nga mapursige, wala kay tao nga maduot, nga wala niabot sa punto nga napugos ka, kundi niabot sa punto nga gigamit nimo ang pamaagi sa Ginoo mga kaigsunan ko. Atong basahon sa ning mga mensahe diri ha kay basig makalimot na hinuon ko diri sa akong kwan, Sister Janice. Mamagiday ni mag-message diri nato. Salamat kay si Ginoo ha. Okay, so dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Good morning Pastor Kim, labi na gyud sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios labaw sa tanan. Shout out ko sa akong bana nga naa sa Bacolod amping pirmi ha. Request ko kanta Pastor Kim ang gugma mo. Salamat Pastor Kim, God bless you. Okay, so muna mga kaigsunan ang atong pagpahinumdom kanatong tanan og napaylain nga mensahe ato sa nimbasahon mga kaigsunan ko. Okay, maayong madaugon nga kabuntagon Pastor Kim, labi na sa tong buhi nga Dios. Watching from Butong Basyaw, Badjan, request kog song ang gugma mo. Okay, napagilain nga mensahe atong tagaan kini sa pagtagad. Gikan ni Sister Linlin na Gregorio. Good morning Pastor Kim og sa tanan nga mga viewers, dalaygon ang Dios. Gikan sa tong pinanggang igsoon Brother Darrell Erolaga. Morning, nawala man. Morning Pastor Kim o good morning sa tanan, dalaygon ang Dios sa matag adlaw. Sa atong kinabuhi watching from Margo sa Tubig Sambuanga del Sur. Request ko kanta makalangit Pastor Kim. Huna-huna og nasana kaya ako. Salamat sa pag-play Pastor Kim. Okay. Ingon ni Brad Felix, tinuod yun na Pastor. Ada pagilain mga kaigsunan. Gitawag og pinili ay so pwede ta makapili. Pastor wa jud walay magbuot sa atong gusto Pastor Kim. O tinod na mga kaigsunan, gitawag man siya pinili ay. O di ba? Pinili ay man mga kaigsunan, mo na siya magpili ka. So kanang gusto sa Dios mo ay tumana. Gusto sa Dios. Ano lang ka simple mga kaigsunan. Gusto sa Dios. Muna nga usa kamo ba nag-asawa kung tambag di ninyo magampo taday kung kinsa gyoy gusto sa Dios.
ang ato ang pilion. Ana lang ha, di ba? Magampo taday o kinsa gyud ang gusto sa Dios nga pilion. Nya dili lang ta mag-away o masabot ta taday ha. Nga o kinsa may ipadayag sa Dios nako, kinsa puy kadiri kita mag-away. Og mudaog man ang imuha, mudaog man ning kuha kay natural man gyud, normal man gyud ni nga kay pinili ay naagyoy dili makalusot. Aw. Okay ra gyapon ta. Di ba? So nindot kinegson usaba nga pagpili nga kanang gitawag og pinasikad gyud sa maayo nga pamaagi. Walay pinugsanay, walay napugos. Kamo na'y bahala mga kaigsoon. Muna ako, di ko mag-recommend. Muna bitaw nga itong istasyonan dire, non-commercial, non-partisan. O sa mga non-partisan, wala ta mag-apil-apil or wala ta gi-promote nga kinsa man ang nindagan mga kaigsoon. Wala ra gyud. Kanunay na akong gi-promote dire si Jesus. Si Jesus ra itong gi-promote mga kaigsoon. Muna nga kung mangutana mo na ako o kinsa akong pilion, mayroon ako secret. Dili jud ko bisan usa sa ako mga kaikaubang pastor, usa sa ako mga kongregasyon, wa gyud ko ni bisan usa ka ngalan nga nindagan nga akong ibutang sa ilang dughan. Sila na'y bahala. Kamo ri bahala. Di na ko na mahilabot. Inyo nang right. I will not promote any name para mo'y pilion. Murag mingon ra ko. Ask God. Si Jesus mo'y pangutana, ang Dios mo'y pangutana, kinsa. Ara lang kasimple. Ana lang mga kaigsunan para ang atong pamilya mahimo nga ligdong ligon niya. Ang atong gitutukan diri is ang ato manggod nga relasyon diha sa Ginoo. Kay base unya ba og natay silingan, igsuon, pamilya nga perti ginatong laban ya balog nakailaba po nato natong gilabanan ug unsa may mahitabuan na sa umaabot nga panahon, mura naman og nakadepende ang atong kaugmaon ang atong kinabuhi sa atong gilabanan. Ani lang igsuon. Buhata lang ang imuha nga pagka Filipino citizen. Buhata lang ni siya sa pamaagi nga makalangit. Din ang Dios malipay sab. Di ba niya mao gini ampo ta both sides, sa both sides. Ampo ta. Ginoo tabangin ni kini kinsa may imong ipahimutang nila sa pangatundangan nga unta Lord nga sila makabuhat sa unsay sumala sa gikinahanglan sa katawhan. Ayaw na pagkuan nga dito bati, ayaw gyud mo mga kaigsoon na paghimog komento nga katubati kini maayo, katubati kini maayo, kani kinindot, kani mga kaigsunan ko kini gipilian niyo kay mao ni. Mga kaigsunan timanay ni. Ang nindot karon pwedeng mubati ugma. Ang bati karon pwedeng mo nindot ugma. Di ba? So pwede pag mausab ang tanan mga kaigsunan mo nagingon sa atong kinabuhi dita ka paniguro. Kaya ang Biblia nagsulti mga kaigsunan, commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. So sa ato pa ang mga ang tao mo'y maghimog laraw, ang tao mo'y magplano, pero naa sa Dios ang katumanan. Di ba? Ana lang mga kaigsunan pinakasimple. So muna mga kaigsoon ang atong paggiya sa matag usa kanato nga ato gyud nga i-promote si Jesus o gini nga mao nga sibyanan si Jesus gyud ang atong i-promote, no? So dili ta maghimog mga laka nga ikaguba sa atong relasyon sa Ginoo, ikaguba sa relasyon sa atong pamilya, ikaguba sa relasyon sa atong isig ka tawo. Mao ra gini igsoon. Atong iampo ang umaabot nga piniliay nga mahimo kining hamugaway nga napili ang gusto sa Dios. Ana na mga kaigsunan. Iampo na to sila maghimo tag mga pagampo, mga pinanggang. Ang Dios magapahimutang o mga leaders nga diin ligdong mutuman sa unsa may gikabuhian nila nga mga unsay angayan nga buhaton isip naa sa katungdanan. Usahay manggod komento ta nga bati-bati mga kaigsunan sometimes diri may puna nato mga kaigsunan ang kaproblema kay ngano na puros na lang negative atong nakita unya wala na tay prayer sa mga pangundanan na atay katungdanan kabalo mo kita nga mga lumulupyo kita nga mga Kristohanon dako tag katungdanan ngadto sa mga nakalingkod ngadto sa mga kaigsunan nato nga naa na sa naa sa posisyon ato silang iampo. Di ba mabasa man sa Biblia? Usahay magod ang pirmi na tong gilantaw ang negative. Nganong naay negative? Alangan wa man tay prayers, wa man ta mo support nila sa pagampo. Ayaw tan-awa ng negatibo kay mao bitaw nang na negatibo kay ikaw mahinungdan o magkakaampo.
Di ba, iampo na to ang mga namunuan, ang mga nangulo, mga kaigsunan, yung matempo-ampo. Ang ato, nabisyo raman og komento mga kaigsunan, o nabisyo og unsa pa, bati kayo. So, dili lang ta mag-comment unsa man na, lantaw lang, ay nag-comment mga kaigsunan, para nindot kayo ang flow. Mao din na nitabo, mag-ampo ka, Lord, ako mag-ampo nga both sides, adunay kalinaw. Oposisyon, administrasyon, makadawat regyon o sa mga kahimtang sa panahon mga kaigsun. Di ba simple lang? Ano lang mga kaigsunan ang paghahimuon? Sayon ra kayo na para dili mahimong kagubot mga kaigsunan. Sa pagsidlak sa adlaw, hangtod pagsalo, ngalan mo mabayan. Muna mga kaigsunan ko, usa sa to nga pagpahinumdom ka natong tanan. I-pray nato ang ato mga kaigsunan nga nagpapili, ang Dios magagiya kanila, ang Dios magahatag og patas nga pinili ay mga kaigsunan. Pero play ra gyud mga kaigsunan kay mao na ang gusto sa Dios, no? O ang Dios ra gyatong saligan sa tanan. Di na to pugson ang kahimtang sa panahon, sitwasyon, murag atong dadon sa atong kamot, kundi dadon nato sa pagtugyan nga to sa Ginoo. I-pray nato sila igsoon nga diin makadawat sa kamatuoran pag adunay pinili ay adunay gyud dili mapili mga kaigsunan. So ikaw kita usab nga mamili, nara gyud sa Dios ang katungod sa pag-ingon kanimoy piliha kay kini ang akong gusto. Wala po na magpasabot igsoon nga wala ka mapili, dili ka gusto si Ginoo. Naalay laing trabaho nga ipahimo nimo. Di ba? O sa mga kaigsunan og ana sa bulaton sa simbahan ay wala ka mapili. Ayaw ana igsoon og wala ka mapili. Kay ngano? Naay paagi, naay giandam ang Ginoo para nimo. Kasi wala ka diya mahaom nga mga buluhaton. Wala ka diya mahaom, lain ang trabaho nga gi-assign sa Dios nimo. Ay alag ka balaka. Ikalipay ra igsoon wa ka mapili kay ngano man naigiandam ang Dios para nimo. Panalitan karon nang-apply kag trabaho o uban pa nga negosyo ang imong gi-applyan, nag-imo ka wagi kay nahimo, kaya tinan nimo paningkamot wagi nahimo. Uy igsoon ay kabalaka kay naay gi-prepare ang Dios nga the best sa imong plano. Di ba? Yun anak kakapalangga. Sino sa'yo mong gunita kasabot? Nang-apply na kong trabaho. Wag yapon. Muni, pitirgan na reklamo. Kabalo ka, pag mahal ka ni Jesus, ipahilona ka niya sa saktong pahilonaan. Maghintay ka lang. May darating ang araw. Darating ang araw na magkaroon ka. Submit ka lang sa Diyos, mga kaigsunan, ha? Submit lang gid sa Diyos. Ayaw gyud pag una-una. Hopefully nasabta na to mga kaigsunan ang mga mensahe nga gipaabot karon. Ayaw gyud ninyo mga kaigsunan, ayaw gyud mo paghimog laka nga mo dapig ka sa pikas, daot ka sa pikas, iampo silang duha. Sa pagpili sama sung yung ganiya. Even sa akong asawa, dili ko manghilabot kinsa iyang pilion nga midagan. Dili ra ko manghilabot ano mga kaigsunan. Iko magampo lang kisa imong pilion. Ampo ra po ko kisa kung pwedeng pilion. At ito sa Dios mga kaigsunan. So ayaw mo paghimog lakang ha nga mo daot sa pikas, mo daig sa pikas. Kay ngano igsoon, dili pwede na nga to nga himuon Kristohanon man ta. Ay Kristohanon ganita. Mura man tag na ay gustong madaot, mura tag na ay gustong i-lift up. Nya ang Kristohanon ba ang Dios ba naghuna-huna ba kadaot sa sikataon? No. Bisan naghimo pa gani sa kasalanan, wala tay katungod i-condemn na to sa igsoon hinoni ampo na to nga mahunong siya sa iyang gibuhat nga dili maayo. Yun ana lang kasimple mga kaigsunan. Di ba? Bisan gani ang babae nga nakasala, wala gikondinar ni Hesus. Na sige. Wala asa naman day sila, wala na sila nang lakaw na. Ingon man sab ako, dili ako musilot kanimo. Lakaw og ayaw na pagpakasala. Wala musilot si Jesus kini gahatag og kay gayunan. So give them a chance igsoon ko nga maghinulsol magbasol. Kita nga Kristohanon dapat always nang mohatag og chance sa tao nga maghinulsol og magbasol. But ang giingon ni Jesus, ayaw na pagpakasala. So that is why ang akong tudlo, ayaw na pagpakasala, ayaw naghimo ang kasalanan nga mo'y hinungdan nga posible unta kang silutan.
Una igsoon ko, daghang mga butang akong itudlo diha kanini usay ba, baby, malain yung paminaw, mahiubos mo. Kay kano kana mo hinungdan nga dako ang tendency nga silutan ka, pero gitagaan ka kay gayunan si Ginoo, hununga og undang na aron dili ka mahiyagom sa silot. Kay katong bye-bye igsoon ko nga nasakpang nanapaw ay kog ingna nga diin og mobalik patog panapaw di na to siya masilutan. Bisan si Jesus ato masuko na gyud kay giingna na gud siyang ayaw na pagpakasala. So igsoon ayaw na mo pagpakasala, dili na ta magpakasala, mo hunong na ta duol ta sa Ginoo. Salamat din sa tuwing igsoon ni TBB Tidor. Thank you for watching. Salamat kayo. Pasalamat lang talaga sa Diyos kung anong mayroon ngayon. Mga naman kayo, marunong tayo magpasalamat. Kung ano man ay binigay ng ating mahal na may kapal, dahil magpasalamat tayo. Kung nyo basa ng Biblia, mga kaigsoon, unang Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 18, mga kaigsoon, give thanks in all circumstances. So, unsa man ang naa mga kaigsunan, pasalamat ta sa Diyos. So, dapat focus ta sa pagpasalamat, dili focus sa pagminarites. Dapig ta, kinimaw ni mga kaigsoon timan iha. Kasiguro ka, nga kanay mong gidapigan, sure gyud. Kasiguro ka, nga kanay mong gidaot, sure gyud. 100%. Igo rebetas lantaw-lantaw. Igo rata sa mga hugyaw-hugyaw. Wata kabalo sa tinuda na igsoon ko. Di ba? Giyon sa nimo pagsiguro. Kuyog ba ka? Kuyog ba ka pirmi adlaw-adlaw? Naa ba kay assurance? Bisan pagkabalo ka igsoon nga naghimo siyang negatibo nga mga butang. We don't have the right to condemn. Kay nga no, God always give a chance. Habang may buhay ka, may pag-asa ka. Kaya ang dapat nating gawin, ipagdarasal. Ipagdarasal na makaunawa siya, makarealize siya sa lahat ng mga kamalian dahil tayo na tao ay nagkakamali. Walang ni sino mang tao sa mundo na hindi nagkakamali. Pero ang Diyos nagbigay ng pag-asa sa lahat. Nagbigay siya ng tsansa na yung mga mali pwede pang ayusin. Pwede pa tayong humingi ng tawad. Pwede pa nating yung buhay nating magulo. Pwede pang ayusin. Pwede pa lahat. Kaya bilisan nyo na, baka bukas wala na tayong buhay. Kapag namatay tayo na nasa kasalanan, delikado yan. Pero pag namatay tayo, nakahingi tayo ng tawad sa ating mahal na kapal, may kapal, sa ating Diyos na buhay, sigurado yan. Muna mga kaison usa. One of the most important is to ask forgiveness to our living God. Do it today. Maybe tomorrow it's so late. So, buhatan na karon igsoon, gawin mo na ngayon, baka bukas wala na. So, kung nabisi ta makaigsunan, you're too busy of making comments or any marites. We're not too busy of our life, our own relationship with God, our prayers, our Bible reading, our fellowship to other Christians, doing the will of God. We are too busy of doing nonsense. Napakapangit. Baka na mga kayo, napakapangit. Gaya na sinasabi ko sa inyo, piliin nyo kung ano ang pinili ng Diyos. Piliin nyo kung sino ang pinili ng Diyos. Sundin nyo kung anong sinasabi ng Diyos. Sundin nyo kung anong sinasabi ng Diyos. Muna mga kaigsoon, wala ko'y katungod sa pagdemand sa mga katauhan nga mauni mauna. You have the right. Use your right. Gamita ang imong katungod sa pagpili. Og tugote nga maoy mo demand kanimo, musugo kanimo ang Dios. So ayaw pagdaot sa pikas, ayaw pod pagdaot sa pikas, kay pareho ra betang makasalanan. Pareho tayong makasalanan. Nauna-una lang pagkatarong. Sila pod igsoon, naulahi lang. Kung sa may buhaton. Kay kita biya na abe nag-sacrifice nato. Naay nag-sacrifice na to pray nga matarong puta. So dapat maka-learn ta sa gitudlo sa Dios igsoon ko, love your neighbors. Love your enemy. Wala mga kaigsunan, ako ipadungog ninyo.
Ang mensahe mga kaigsunan, I think na in the book of Matthew. Ako sa pangitaon ha. Ako na ipadungog kaniyo mga kaigsunan, paminawan niyo pag-ayaw kini. Libro sa Mateo mga kaigsunan. Ato na yung paminahon sa mga minsay tibok ni kapitulo mga kaigsunan. Okay, so ato na yung paminahon sa makadali mga kaigsunan ko. Mateo kapitulo 5. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinunan ug gitudluan niya sila ni ining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kay maangko nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot, nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios, nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo, kung biyay-biyayon ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Gingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naiuna kaninyo. Kamo ang asin sa katawhan. Kun ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini? Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang ilabay, unya tunub-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan. Kundili, ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Busa, sa samang paagi, ipadanaag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug daygo nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw ninyo hunahunaa nga mianhi ako, aron pagsalikway sa balaod ni Moises, ug sa mga pagtulunaan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Busa, ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa, sultihan ko kamo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyo pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo. Nasayod kamo, nga ang mga tao giingnan kaniadto. Ayaw pagpatay. Ang magpatay, manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo, nga ang masuko sa iyang isig katawo, dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo, manubag niini ngadto sa labaw hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Busa, inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo.
biyai ang imong halad at tubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isigkataw ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug bilangguon kaniya. Ug magpabilin ka didto hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini ug ilabay, kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini ug ilabay, mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Hiingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa, bisan wala magluib kaniya, makasala, kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa kung magminyo kini pag-usab. Bisan ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Nakadungog usab kamo nga giingna ng atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad kun dili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Ginoo. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kun musaad ka. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. O sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. O sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo kun oo, o dili kun dili. Kay kun may musubra pa niini, kana gikan na sayawa. Nakadungog kamo sa gingon kaniadto, mata bayrag mata, og ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog daotan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot nga pang ilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pang ibabaw. Kung may mamugos sa pagpakuyog kanimo ug balik usa ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong higugma mao lamang kadtong mga tao nga nahigugma kaninyo? Dili ba bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana? Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tao nga wala buila sa Dios nagbuhat man ni ana? Kinahanglang magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit.
Pastor Kim on air. Atong nadungog mga kaigsunan ang mensahe sa libro sa Mateo Kapitulo 5, ang tibuok ka kapitulo. Nagtudlo kini pagpaubos. Nagtudlo kini sa mga sugo nga diin angay natong himuon mga kaigsunan. Kung natong tan-aon, taliwas kaayo sa gibuhat nato karon igsoon. Dili makita ang pagkamapainobsanon, dili makita nato ang kanagiyong pagkatawhano, pagka-Dios nun mga kaigsunan. Sometimes mibarog yun ang unod nun tungod lamang kay milaban ta. Yes, igsoon, mulaban ka, pero siguro ang imong gilabanan nasa tama. Kani nga mensahe nga gipaabot sa Dios, grabe ka importante kanatong tanan. May nga buntag ni Inday Kate Estrada. Thank you for watching, Day. Ang Dios magapanalangin diha kanimo. So mga kaigsunan, kining pulong sa Ginoo motisok gid sa kaning mudulot gid sa atong kasing-kasing. Maghatag ka nato og dako nga giya. Kanunay lang pagpagtuon sa Biblia mga kaigsunan. Kabalo ka pag sikang gabasa, sigang gaampo. Lalo ka nga mahimong asama ni Kristo. Lalo ka nga mas maduol ni Kristo o lalong lalambot yung puso mo. Yung dating matigas, dating grabe ang katigasan, ngayon wow, ang lambot na. Makadungog lang sa pulo nga Jesus. Wow, praise the Lord, hallelujah. Kabalo ka, pag the more ka nga nasa prayer, the more ka nga naa sa Bible reading, kaniadto nga makadungog kag pulo nga bati, makadungog ka og pulo nga mga negatibo, musalta din ka. Pero karon motulo ang imong luha, dili tungod kinasakitan ka, motulo ang imong luha tungod kay naluoy kaniya. The more ka nga daoton, the more ka magpasalamat. Ug the more nimong i-pray ang mao nga tao. Muna mga kaigsunan, ang dapat yun nga makita na to o makuha na to ni nga mga mensahe. Dili ni madalag pasigarbo mga kaigsunan. Dapat matag-o sa karato, maka-experience sa gugma ni Jesus. Dapat ang matag-o sa karato, maka-experience sa tinuod nga gugma ni Jesus. Kung maka-experience ka sa gugma ni Jesus, dili nakasama kagahapon nga masukanon mga problema atong idibdib. Igsoon ko, pag tinuod mong nadawat si Jesus, mutuo kag sa madili. Pag kanunay kang gabasa, kanunay kang nagampo, kanunay kang namalandong, kanunay nimong gibutang imong kaugalingon nga walay alang mahimo kung wala ang Dios. Tanan nimong sakit o balatian, completely healed. Even galantaw ka lang sa Facebook, tuhoy igsoon. I declare and I decree igsoon. Karon normal na ang tanan nga gibati si mga lawas. Mahimo na nga wala na mga kaigsunan. Alagari ang Ginoo. Do something for Jesus and He will do something for you, which is the best. Huwag kang titigil sa pagsamba sa Diyos. Hindi siya titigil sa pagbe-bless iyo. Unay pinaka-importante mga kaigsunan, ang iyang mga labod naghatag nato kagawasan, kaluwasan, kaayuhan, climate. Kanang nagsunod og naminaw ay mo ka-discourage, ay mo ka-backslide mga kaigsunan. Kay si Job, grabing miabot niyang kalisdanan, kapaitan, pero wala siya mo surrender. Bisan sa nahitabo, misimba gani siya sa Ginoo. Halos tanan niya nahurot. Nawalay nabilin, igsoon ko. Apan ang Dios naghimo og dako milagro sa kinabuhi ni Job, gibaliktad ang tanan. Kay si Job, agabalo ka ang panalangin nga niabot ni Job, tungod ra pod ni Job. Wala niya gikondinar ang Dios, wala niya gidinay ang Dios. Hinoon gisimba niya ang Dios in the midst of his pains, his trouble, whatever nga nahitabo sa kinabuhi ni Job, he worshiped God. Kita sa panahon nga mabot ang sakit, balatian, problema, anong ginawa natin? Minumura natin ang Diyos. Yan ang malaking pagkakamali. Kung gawin mo yan, huwag mong murahin ang Diyos. Instead, you must worship God. Isimbaha ang Diyos, purihin ang Diyos,
Yan ang dapat nating gawin. Kahit nasa gitna, sa bingit man tayo ng kamatayan, dapat huwag nating kalimutan na purihin ang Diyos, pasalamatan ang Diyos. Nasa bingit man tayo ng kamatayan, huwag nating kalimutan. Let us worship God. Even in the midst of death and life, don't forget, we must worship God. Like what Job did. Everything nawala, was gone. After all, ibalik tanan. Ibalik ang tanan og mas sobra pa igsoon. Mas sobra pa ang gihimo sa Dios sa iyang kinabut. Sa imo karon nga sakit igsoon, sa imo karon nga problema kabugat og uban pa. Very small. Ikaw ang kagahap. Ang puso mo, tingnan mo. My heart, makiusap ka sa iyong puso. Sambahin natin ang Diyos. Purihin natin ang Diyos. Kausapin mo yung puso mo. Puso, my heart. Let us worship God. Even may sakit tayo. Even may sakit ako. May problema tayo. May kabigatan tayo. May hapdi. Nararamdaman sa aking katawan. Purihin pa rin natin ang Diyos. Hindi ito pwede na doon lang tayo nakatuon sa sakit, sa karamdaman. Dapat nasa Diyos tayo. Ito ang ituro ko sa inyo. Huwag mong sabihin na masakit. Ito ang sabihin mo. May pangako ang Diyos. May pangako ang Diyos. Ano man karamdaman ko at sakit, pagagalingin niya. At ito ang gawin mo. Magpasalamat ka dahil magaling ka na. Sabihin mo, Lord, salamat, magaling na ako. Salamat, Lord, pinagaling mo na ako. Wala na mga karamdaman ko. Wala nang hapdi. Lahat ng mga pangit sa buhay ko, lahat na mga problema ko, wala na. Dahil nandito ka sa puso ko, pinakauna sila tanggapin mo si Jesus. Manampalataya ka sa Kanya, mutuo ka niya, mudawat ka niya. We have to believe Him, we have to accept Him, we have to do what He commanded us to do. We have to do. We have to follow. Sambahin natin siya, purihin natin siya. Sa lahat ng bagay, dapat ang Diyos ay maparangalan. Ano man ang gagawin mo, dapat ang Diyos ay maparangalan. Yan ang pinaka-importante. Dapat ang Diyos ay maparangalan. Ano man ang gawin mo. So, dapat isipin mo kung yung ginagawa mo ay maparangalan kaya ang Diyos nito. O, di ba? Tingnan mo naman. Sa mga ginagawa mo ngayon, karangalan kaya to ng Diyos? Karangalan kaya to? O baka problema lang ang idolot nito. At sa lahat ng gawin mo, do it with love. Gawin mo sa pagmamahal. Mahal mo ba ang Diyos? Kahit nasa bingit ka ng kamatayan, kahit may sakit ka, kahit may karamdaman ka, kahit may problema, yung pagmamahal mo sa Diyos, hindi ba nagbabago? Thank you for watching, Rachel Tennis. Have a blessed morning, Pastor. Mayong buntag, Pastor Kim, watching Bacolod City. Thank you. Mayong buntag. Mayong agada sa imo, Brother Jeter. Halong ka lang da, ha? Ara ka man sa Bacolod. Salamat kayo sa itong mga kaigsunan, sa itong pinanggang nga kanunay ginaglantaw, naminaw, ini nga itong programa. Natay mga viewers sigson ko nasa gawas, natay mga viewer nga mga Tagalog, mga Bisaya, napo tay mga Ilonggo, Tagbaw tanig pangitag, asa taning mukuan, balaka na ito ang in English, balaka na itong Tagalog, ug dili kayo basta, di ba kabantay mo na mag-istorya kag foreigner,
Yes. Yeah. Moro magini madali igsoon ko. At least magkasinabot og gamay lang god. Ay importante igsoon ko atong i-accommodate ang mga lingwahe ina magidi kasabot. So ang ato magud nga tuyo is not about nga makasulti ko. It's about nga makasabot ka. Sa mga Bisaya wala na problema, dali kita makasabot. Ya kini mga Bisaya kita mo'y pinaka multi gyud. Pagdating sa English, wala problema mga Cebuano. Kitang mga pagdating sa Tagalog, wala tay problema. Pagdating sa Ilonggo, wala tay problema. Uguban pa mga languages. Pero ang mga foreigner, problema nagbisaya ag Tagalog. Mga Ilonggo, problema nagbisaya, di ba? Pero kita taga Negros, taga Cebu, aperting pagkamayuha. Di ba? Nanayag san. Manang kita lagi bisag asa tay butang pwede gyud kayo. Yan naman. Pag ang mga kining mga taga Cebu, taga Negros, madtong Manila magtagalog. Pero dako kung kalibog mga kaigsunan kay kini pong mga Tagalog ug marig Cebu o Negros, kita man po na magtagalog. Ano man sa may inyo ika-istorya na mga kaigsunan ba? Nya mga foreigner pod og mari diri og Pilipinas, magtagalog or mag-in-English ra gyapon. Ngano man ang mga pinangga nga sila mo are kita mo'y mag-in-English o kita mo'y maadto sa ilaha kita gihapoy mag-in-English. Sao naman ni ron? Itong di ako ikikasal mga kaigsunan ko nga Ilonggo, pero tem problemahan ako gamay. Diha may tutorial sa aktual nga kasal mga kaigsunan kay utana ko sa anak may anak kay katigo man mo Bisaya di dong unsao man ni dong sa may mga pulong ani subay-subay na lang po ko tudluan ko atog di mao na problema. Una mga kaigsunan bitaha gyud sa tanan unsa man nga mga languages basta na ang presence ni God wala problema. Ang Dios mo'y magapasabot kaniya, mabati niya by feelings niya, pero by knowledge di na pwede. Kahit hindi mo alam kung ano yung sinasabi niya, pero ipadama ng banal na espiritu sa puso mo na yun pala ang ibig niyang sabihin na mahal ka niya. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. A blessed Wednesday morning, Pastor Kim. We are watching and listening from Montalban, Rodriguez, Rizal, Manila. Nidagupan, Minda Teves, maayong buntag, Pastor Kim, og sa tanang mga naminaw og mga naglantaw. God bless. Salamat sa pag-share sa atong live mga kaigsunan. Kaya di man ko ka-share, God. Isa o maning kuan man kining dili man ko ka kuan kay wala mo ko Facebook. Kay para ma-share po nako so ako lang hangyo sa matagusa og mabantayan ko ninyo nga mag-live pakibutang lang sa ato nga GC. Okay, para ako po na i-forward mga kaigsunan sa ako mga ka-chat mo. Sa ko ang mga kini ba mga kag-GC. Kaya naman po kami GC diri sa gihulngan ng mga pastors sa ako sa nga ipabot kanila. Pati sa atong kuan TBB og mamalihog ta sa ato ang GC sa Makasaol og if you have time kay kuan man pugod kining wala ko'y FB sa ako ang cellphone. Dili okay ning Google ari ka sa tawag ani ari sa Chrome sa Google dili man makakuan dili man ko ka share di ba ko ka-copy link dili man kay ko swito god ani. Okay, so good morning then Sister Manilyn Vidal Caliora Factoran. Good morning Pastor Ken. Good morning Chu. Salamat kay so paki-share na lang mga kaigsunan. Thank you jud kayo. I love you so much. Mahal ko kayo. Ako mga paryente diya sa Cebu, TBB, ni Tinani, uban pa diha ni Cool Marshall, uban pa nga mga pamilya sa Makasaol diha sa may Pulo Alcantara, mostly nasa Pulo Alcantara. So nakaadto na ko na ang lugar for 3 times. Dadalaygon ang Dios. So ika 4 times siguro na yun niya sa sunod semana murag
March 30 na nako diya mga kaigsoon. Hopefully magkakita ta niya ako mga pipila na ko ka pamilya kay to tell you honestly I'm not sure maka-join ko mga kaigsunan sa tuang reunion. This will be on May 17 tungod kay naapoy activity diri sa I think basta na anniversary ana mga kaigsunan. Dool gyud kaayo. Murag 20 man siguro to. So bisig yun si pastor mga kaigsunan, daghan pa kong mga ati manonon pod kaayo nga mga buluhaton, but ang pamagi man si Ginoo maoy mauna kay mostly igsoon ko mo gini, this is my priority sa mga buluhaton, mga krusada guban pa ako ginantagaan og pagtagad, no? So ako lang paabot nga mga pagampo sa akong pamilya maro gini nga dapat sa tanan man nato nga buhaton makalipay sa Dios. Makalipay sa Dios. Balakag dili makalipay ka nato basta makalipay sa Dios. Maray timan mga kaigsunan ko nga walay kalibutanon nga buhat, walay paghudyaka, walay pag-enjoy sa kaugalingon unya nasuko ng Ginoo. Gana mura anang bahina sultihan ta mo tinod prangkahan ta mo mga kaigsunan. Kung ato gyud nga kanang gahudyaka ta, biblikal lang siya nga di ginamayo. Ga-enjoy tas kung kaugalingon, gainom, gahubog ug uban pa. Muratag nag-invite ana og kalamidad. Prangkang pa ka istorya igsoon ko. Kung naata sa mga panagtigom ug uban pa pero gahudyaka ta, hala disco ug uban pa, enjoy gyud. Murata ana og invite igsoon ko og kalamidad. Muratag ga-invite og problema nga naman ay kung ingnang malipay ang Dios ana. Pero igsoon og sa panagtigom, pirming nauna ang Dios, pirming gisimba ang Dios. Kabalo mo igsoon ni ining kalibutan na wala ba ta gihimo sa Dios aron mag-enjoy sa kinabuhi nga naa sa kalibutan. Gihimo ta sa Dios aron mag-enjoy sa pagdaig kaniya. Usa kana sa pinakanindot o pinakataho mga kaigsoon, let us enjoy together our family worshiping God. Mo ginay usa sa pinaka-importante mga kaigsunan. So believe it, receive it, you are completely healed. Mga kaigsunan, din na lang kukutob o salamat kayo. Mahaw tanin niyo. Mapakoy, mamahaw mga kaigsunan niya. Medyo mamanay motoran sa ako gibati man ko karon og lain akong lawas kapoy pero kining ayuhon ako sa Ginoo. Wala mo pasabot nga nangalagad ka sa Ginoo dili ka mabatig sipunon kanay say tawag aning uban ay kanang sig pagpangatsi. Subawan ka labad imong ulo kapoy lami kay ang lawas kapoy kay mga kaigsoon as into the max. Pero murarag wala dili kay halata pero kapoy gyud. Kapoy gyud mga kaigsunan pero dili pwede magpadala ko sa kong kakapoy, di pwede magpadala ko sa kong gibati, di pwede igsuon ko. Pero kung una-una ang ako nga kasing-kasing, way kapoy-kapoy ni sa pagsangyaw sa maayo nga balita. Okay mga kaigsunan, salamat kay TBB. Thank you kay Nemo si mong kinabuhi sa padayon sa pag-alagad si Ginoo uban sa tibok natong pamilya. Og sa mga pamilya nako sa Malboal, sa Pulo Alcantara, mahal ko kayo. Tabang mo gampo nga dili lang si Pastor Kim Ryan Absin makasaol ang inyong makita nga magwali sa pulong sa Ginoo. Kung dili na pay laing makasaol nga i-raise up si Ginoo nga mahimo labaw pa ang mahimo niya sa ako nga naabot. Kung mao niya akong naabot nangandoy pa ko nga napay mas nga gamiton pa sa Ginoo. At least man lang mawala ko ining kalibutan na nakapahimuot ko sa Dios. Nakabuhat ko sa iyang nga kagustuhan. Even dili man ang tanan mahimuot pero nasayod ko nga ang Dios malipay sa taong nagbuhat og matarong.
Dalaygon ng Dios makaigsunan sa tanang panahon, sa tanang oras, sa atong mga kinabuhi. Managingon ayaw pagbuhat og dili maayo karon kay posible sa maabot nga panahon panilingon kaniana og mag-ani kaniana. Buhata ang pinakamaayo karon bisag imo pang luha ang mitulo, ikaw pay nasakitan, ikaw pay naingon ana, basta lang igsoon. Tama na siya, nasa Dios na, aron wala kay paaboton sa umaabot nga panahon. Reinhard Ramos, good morning Pastor Kim. Dalaygon kayo ang Ginoo sa tanang panahon. So dinhi nga oras ug tak na mga kaigsunan, ako sa dagway ning i-play ha. Ako lang sa tagag pagtagad ning usa ka song, ako lang ni sa i-background mga kaigsunan ha, kay para makuan usab kining mag-grab na to ang panahon no. Mag-request mo to ni Brother Darrell. Kailangan mo kinsay kakantay ning kantahan mga kaigsunan no. Kisay kabalo, kisay kakanta ni mga kaigsunan. Kakawangan lamang ang pagpaningkamot mo. Oras na to, alas 9:38. Lay kalipayan kung siya wala sa ang tod ang kanta karon nagpabilin nga buhi sa atong kinabuhi mga pinangga. Munang-una agyon. Una gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Kung wala gani kay Kristo si imong kinabuhi mga kaigsoon, pagkadelikado pagkakuyaw. So kining uban na to nga mga pinangga nagpatuyang sa bisyo, pagpakasala, kahilayan, wala gyud mahadlok murag ako'y gikuyawan mga kaigsunan. Any moment nga mo atake ang yawa, makabsan sa kinabuhi na ang linaw nga kalayo nga gadilaab mga kaigsunan nga way hunong, way undang, way pahulay nagpaabot. Sinabi mo o dili ka mahimutan, ang Diyos naghulat lamang kung kanus ka mualagad kaniya. Igsoon, nagpaabot biya ang Dios nato pero ayaw kalimot nga diin posible nga mamatay ta. Nagpaabot siya hangtod karon nagpaabot. Nagpaabot siya igsoon. Nakoy nahinumduman nga mensahe dara ha. Ako sang i-try og pangita. Malangan gitaan mo si bye-bye naman tako pero ako ni itudlo mga kaigsunan kay para dili ta magmahay ani buhatan ni. Tinood na mga kaigsunan. Ako ni padawog nyo kay palangga kay ta mo. Mabalakag musuko man ako basta kay mahal gyud ta mo. Di ko mohonong og wali mga kaigsunan ko sa kamaturan nga ingnon tika undanga ang kasalanan kay di ka maundangan napatay kay gyud. Dili ka matayon nga physical, not only physical death but spiritual death. Spiritual death mao kana ang pagkahimulag nimo sa Dios og sa tao. Wala kay relasyon sa Dios, apatay. Pwede maay kag lawas karon, pwede dato ka, pwede nagmauswagon ka, pero igsoon konsultante ka sinod. Ang imong kalag kumusta? Okay mga kaigsunan ha? Di ako sa pangitaon. Wala kanimo. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung ikaw halayo sa Ginoo. Ini kuman ani ako lang i-play mga kaigsunan ha. Huna-huna gayud ang kinabuhi mo kung siya wala kanimo. Huna-huna gayud. Akong ipadungog kaninyo mga kaigsunan, ako i-search na lang dire para akong ipadungog ninyo ning usa ka kapitulo na lang gid ni ha. Okay. Si kuanda man ni Kotob 18. So na ako'y portion ani ipadungog ninyo mga kaigsunan. Kining arita sa ikaduhang Pedro mga kaigsunan. Ikaduhang Pedro 3. Ang kinabuhi mo. Paminawa mga kaigsunan unsay content ani mga pinangga kun ipadungog diha kaninyo. Ikaduhang Pedro
Kapitulo 3. Minahal kong mga igsoon, kini ang ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat ug niining sulata, gipaningkamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong hunahuna, pinaagi sa pagpahinumdum kaninyo nining mga butanga. Buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propita kaniadto ug ang sugo sa Ginoo ug manuluwas nga gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tao nga manungha kansa mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon. Dili ba misaad man siya nga mobalik? Hain naman siya. Nangamatay na lang ang amo mga ginikanan, apan maugi hapon ang kahimtang sa kalibutan. Sukad pa sa pagbuhat ni ini. Gituyo nila ang dili pagtagad nining maong kamatuoran. Nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig, ug pinaagi sa tubig, ug pinaagi usab sa tubig. Sa lunop ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon, gitagana aron laglagon pinaagi sa kalay. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimting nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig, ug ang usa ka libo ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman siyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi nga ang tanan maghinulso. Kadungog mo mga kaigsunan, siya nagpailob, maghinulsol. Akong balikon ang mga portion mga kaigsunan ha, para inyo mabati pag-aygon sa pagkasulti. Na portion dire nga siya nagpailob. Kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, o dili maglangan pagtuman siyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundi nga ang tanan maghinulsol o bubiya sa ilang mga sala. Tanawa mga kaigsunan ang gisulti. Siya nagpailob. Gipailoban ta sa Dios og taman. Kay dili siya buot nga adunay usa nga malaglag. Pero unsay buhaton? Maghinulsol og mubiya sa kasalanan. Mga kaigsunan, bisag unsaon patamog dasig, kung di mo kabalog sa inyong biyaan, pabilin na gyud mo. Kay daghan ba ang dasig kay Simba Pastor? Salamat sa mga wali Pastor. O nagpasabot ba nang bless ka? Nagpasabot ba nang naayo kasi mo sakit? Malangit ta ka? Bisan pag naayo kasi mong sakit or bisan pag na-bless pa ka sa kong wali, nindot kay mo wali, pati kay pagkanindot kini mo'y ganahan ako. Pero nagpabilin kas imong sala ay kung inang dawaton kag langit. His faithfulness is effective only to those people who did His commandments. Katong nagbuhat sa iyaha nga mga sugo. Muna mga kaigsunan, nagpailob ang Dios kanato. Gipailoban ka. Kay buot siya, nga nung gihulat kaniya nga maghinulsol ug mubiya sa imong kasalanan, sa atong kasalanan, ug magkinabuhi kita nga balaan. Na? Klaro kay mabasa inyo nan o kayon mga kaigsunan, ikaduhang Pedro 3 hotdan sa kapitulo, pala klaro gyud. Ha? Unay usa sa atong nga pagpahinomdom kanatong tanan sa tanang kasunod og naminaw, gipaabot ka sa Dios, gihulat ka sa Dios nga maghinulsol og mobiya sa imong pagkadautan pagka makasasalan. Munay tambag sa Dios mga kaigsunan nga diin gitudlo niya diri kanato. Ano pang hinihintay natin mga minamahal kong kaibigan, kapamilya, kapuso, ka-shine? Wala mga kaigsunan sa tanang kasunod na minaw karon, siguro makaingon mo nga grabe man,
Pero siguro maabot ang panahon, makasabot ra mo. Kag di ka mohunong sa imong kasalanan, way langit nga magpaabot kanimo. Makigsunan ato ta sa mga pag-ampo og padayon ta nga magatuog magasalig kaniya mga kaigsunan ko nga naminaw ining oras ug takna sa kabuntakan. Amahan mo nga langit nun, dalaygon ka sa mong kinabuhi. Salamat Lord sa walay puas, way hunong nimong pagmahal ug pagpangga diri kanamo. Father God, ang imong pulong maghatag kanamo sa kinabuhi. Kalig-on ko so. Apan walay kapuslanan kung miagri kami niini, kung wala man kami, may sakripisyo nga mobiya, mo dinay sa mga kasalanan nga buot muguba sa among kinabuhi. Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan sa tanang kasunod og naminaw. Lord, tagay sila kasing-kasing madinawaton o ilan ang dawaton Ginoo ang mga pagtudlo pagiya kay imong pulong nagasulti nga tibok kasulatan isulat uban sa lamdag sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Lord, among gibutyag ang kamatuoran ngadto sa kahanginan aron nagkatawhan nga namatig na kadungog maabot makaangkon og kagawasan. Dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo sa ilang mga kinabuhi. Lord, salamat sa kaayuhan sa mga sakit malatian, mga problema, kalisdanan, even din nilang sa radio, din lang sa Facebook, Father God. Ang kadaugan ilan ang nadawat, ang kadaugan ilan na Ginoo nga naangkon. Lord, mahimong tama ang ilang pagkinabuhi nga sama kanimo, pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhi nga matarong Ginoo sama kanimo. Lord, nga wala na sila gugma sa inom, bisyo, kahilayan, sugal o guban pa hudyaka, mga pagpamabay, pagpangnalaki o guban pag Ginoo makasalanan, mga bisyo Ginoo nga naghatag og problema sa Pilipinas, mga kasuko, kalagot, kasina, nag-ilog sa dungog, nag-ilog Ginoo sa posisyon. Father God, I pray maghatag kag kalinaw Ginoo nga ang tanan nga mga tao nga kung makadawat lang unta sa imong gugma, may dakong kalinaw, may dakong kaayusan sa Pilipinas. Father God, among ginaampo nga ikaw ang Dios sa langit maga-intervene hining tanan, magahimo kag mga lakang sa tanan Ginoo. Lord, kining pag-ampo iya honor mo Father God, diya kami mapainobsanon, mapailubon Ginoo nga naghangyo diya kanimo apan ang imong pagbuot mo himatuman. Dalaygon ka sa walay katapusan. Tanang naningkamot Lord pagsubay si mong kabubuton, may kaayuhan, may kagawasan, may kapasayloan nga madawat sa ilang adugan, may kagaan silang gibati Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, salamat, salamat. I do believe nga doon nakahimuon sa tanan nga naminaw naglantaw karon. Dalaygon ka sa walay katapusan. Dalaygon ka Lord. Hallelujah. Igsoon, pasalamati ang Ginoo kay giayo ka. Pasalamati ang Ginoo gisulba di mo problema. Pasalamati mo giayo ka tanan. Completely you are healed. Giayo ka igsoon ka. Dalaygon ang Dios sa ato nga mga kinabuhi. Tanang kasunod og naminaw. Grabe kanindot ang presensya sa Diyos mga kaigsunan. Maybe wala ka ka-experience niyan eh. But masayad ko nga maka-experience ka. Kung na-experience ni mo, paglalo ka nga suod sa Ginoo, lalo ka nga mahimo nga lumoy ang imong kasing-kasing mga pinangga. Thank you for watching. Thank you for listening. Sa tanan nato nga mga kaigsunan nga wala na ko na nabasa ang inyong mga messages, pasensya na. Og ingon sab again may pagpaminaw sa to nga pinangga nga nanay Nining Roda, bisan na taas na yung Panginoon, I think mga 80 plus, pero nagapaningkamot gyapon nga makapaminaw kay kini nga Shine FM usa ni siya nga naghatag og kaligon siyang kinabuhi kay dili naman siya kalakaw nga sa layo nga mga lugar. So nahimo kini nga pagsimba yan sa Dios. So ang pagsimba igsoon anywhere, bisan asa na pwede nga mahimo as long as ang imong kasing-kasing limpyo naning kamot gyud kanunay sa pulong sa Ginoo. So nakasimba ka sa Ginoo mga kaigsunan. Wala nga dalaygon kayong Dios kini nga mao nga si Biana naghatag di kinabuhi sa matag usa nga hopeless kani adto kay dili makasimba di makaadto pero nakay kay gayon na makaadto simbahan. Why nga dili na mahimo? So lakaw simbahan kay makaadto ka man pero kung maglisod ka na dili na makahimo, so you have to stay in your house and worship God together with this radio station Shine FM 95.9 nga maghatag ka nato igsoon ko og dugang pangkaligon, dugang pagkadasig sa tibok nato nga kinabuhi. God bless mga kaigsunan sa ngalan sa tibok pwersa ning mao nga si Bianan. Kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol maging kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabato dinhi sa kalibutan pwede ka natong sipyaton apan ay lagi sipyata ang pagtuo pagdawat ni Hesus Kristo isip personal nga manluluwas. Salamat. Ay butag ka natong tanan ang Dios magpanalangin. Bye bye mga pinangga ko. Ikaw